Nakita na ko nirong san. Sige daw, start daw. Sige daw. Op. Tro. Op. Okay. Boss, palihog na kog tamak-tamak sa gasolina dor. Tanaw na to og nga bay gasolina mo gawas ni. Sige daw, tamak-tamak kida na. Sige. Sige, sige. Okay. May gasolina. So hard starting pag umaga. May spark. May fuel. Pero ayaw umandar. Daw. Check up po na to ha kung dikit ba jud ang barbula. Saan sa kayo sayaw? Check. Yun. Dikit nga. Sasha man sayaw ko. Dikit. Dikit nga. So, okay ni ang common nga issue sa 12 valve. Labi na ning scam. Common gid kay na ning issue ni. Modikit ang valve katagalang gamit, no. So need talaga ma-adjust. Yan. So adjust valve. So adjust valve clearance. Okay. So common issue ng Suzuki 12 valve. Yes. Ito. Common issue ng Suzuki 12 valve. Hi, Tigam! Jazz! Solod! Hi, Tigam! Good night! Malo lang na sila dito no, pwede mo sa Ito yung common issue ng multicab, no. So katagalan dumidikit yung valve. So resulta hard starting pag umaga. Given na yan, common issue na yan ng Suzuki multicab 12 valve. Katagalan dumidikit, so resulta hard starting tsaka walang lakas. So eto, hard starting pag umaga. Complain ng may-ari, hard starting na pag umaga pero may spark tsaka may fuel. So ayun, dumikit na yung valve. Adjust natin. Kadalasan sa dumidikit dito yung intake lang. Ito din, no. Dikit. Isa lang yung hindi dumikit. Ito, dikit din.
Kailangan ba ito? Ano na kay handle sa mga cellphone? Wala, vlog ko kay YouTube. Grabe. Subscribe and hit that notification bell for more videos. Agot, wala akong tayo laing lingaw. Ang lingaw na lang kung edit-edit yung video. Palta ng buyag lagi. Ano kay wifi dito? Reklamo bagay niyo yung mga manghod. Yeah! Ngayoy! Download ka no! Tay. Yaw lagi kayo. Pero kini siya, mo gini common issue aning multicap. Sa 13 years na kong pinarbaho shop. Sa una maglisod pa ko aning turbula, patay hard start pagabot dito sa balay. Sa man may kuryente, may kuan. Tanggal og spark plug. Sus. Okay, dikit di ay. Ilisan pag Wala ka to ka sir dito, no? Sige na lang sig payo. Mo ra gyapon gahe gyapon padalo na kuha lagi na sir. Pagbula na pareha na sakit sa kuha. Kada buntag mo daw gahe pandaron ning. Tandar mo na siya. okay na. Okay na. Pagbura lagi na sir. Yan na daw pa yung piwa ng kupurador. Ay gana sig putaluha to ba? Mo ra gyapon. Gahe gyapon pandaron. Where are you? Pag mailisan ig valve, kasiguro kung ni 8 months bago ta mangita sa ko ang amo right adjustan. O dili pa gyud na magtag 8 months, wala pas pa tuig. Mingon na lang kamak pa change oil ko. Nya, mingon man ko kanang sa gina to ni sa valve, check up lang po na to kay para ma Bulb ilisan nila, bulb lang. valve lang. Valve og cylinder head gasket. Pero mudagan lagi pagkaugma, hatod nimo buntag, pagkaugma pa nimo makuha kay tanggal ka na siya, dali ka na tanggalon within 2 hours, 3 hours tanggal ng head. Ang problema kay grainon pa man tong valve niya. Palit ka daan og valve para mahuman gid sa pagkaugma, di kay ato doon bungkagon pa yung dala pag sample. Ingon na ni mga 12, common man kaini siya. Kaya para makunto ka kadto pagkaugma, pwede ka pug ihatod na ko diri niya. Ay. Ihatod pug ko nimo balik. Ay maghinatukay ta ni. Wala ka na siya. Abot bita po ni multicab nga ang intake kamay magsigig dikit ang exhaust di man. Lagi na po basta ba? Okay pa man jaga mo dagat man po sa bulan. Pag ang reklamo na bulan no, waabot ning tag 2 weeks. Simana na lang na ko di na ma. Pero pag kasagaran naka-encounter ko ni abot di paabot ginag simana. Wala na ni surrender na ko, ingon ako di na madyasan, nasangko na. Kalot siya pag jay kwarta niya mag-deliver pag siya tubig ato. Oh, pareha ko tubig. Tubig o kanang prutas. Saan man ako map? Wala. Pugos siya oy. Ay na magaya na simana na lang dagang pagbulan. Gingan na ako to si ato kay nag 2 weeks naman, boss, 2 weeks naman ya mo kag basig sunod ako adjust ani ba di na ni ma-adjustan. Mo ba? Pero karon andar pa ma-adjustan pa man ko ambot lang sa semana. Ay dagan. Nawag na pud siya, "Mak, di na pod." Wala ko daghan di diretso ko kab ang barbula na ka amigo nung kay mi siya multicab. Sos, dito na. Na di na ma-adjust. Timingan pagid wa gid so wala gid siya. Og diha sa akong saluranan kay kaday sa gagatos. Nga kay galon. Oh. Ako gitigom na ko to, nya ra paboton sa naong nag 10 mil ka galon aron pulo ay kuan daghan ko makuha. Bitaw. Mo punto ya ha. 10 mil ka galon nya sa gatos na amang kay isa. Di Tingnan na to pandar. Try na to kung under ba gid siya. Adjust siya ng valve.
palyado gamay. So, light press. Light press. So, wala siya tres. Medyo palyado siya. Wala mo siya tres. Please na kuan. Spark plug. Wala ang trabaho diya. Absent siya. Wala siyang trabaho. Check natin. Nga ka spark plug sa spare, wala po. Cleaningan lang na to. Kaya wala may spare. Kini yung spark plug mula kam ning hurim. Ka. Ayan. So paano ba po? Dumi, no? So dikit yung valve, tsaka need ng spark plug cleaning. Hard starting pag umaga, tapos kulang sa lakas. Problem ng hard starting, dikit yung valve, tapos kulang sa lakas, spark plug, isang peraso. So yun lang ginawa natin, adjust ng valve, tsaka palit ng spark plug, isang spark plug. So ayan, okay na yung andar.